hello mga kalasanos, mga kapalowers, maayong adlaw kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dai karong Huwebes no, pizza 30 na sa buwan sa Hulyo, tig 2026. O karon dai atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Baby Omega Flores o sa dili pa no. Shout out ay ko no kang Maria Luz diha sa Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kayo no sa pagpaminaw no Maria Luz ug kang Sil Nagal. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw ug sa tanan nga nagsubaybay aning dramahan no. Shout out din yung tanan amping mo pirmi. O karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Far 3 na ta no mga followers no, far 3 na ta. Lola's Boy. Ako nang ipasalig, sir. Dili ko nang uyab-uyab, sir. Labi na ng minyo-minyo. Di ko na. Labad-labad lang nas o ang mga laki, sir. Oh, mga laki? Binakong ka. Oh. Well, basta mauna to I-report ko na yun ako kung doon na emergency. Pero na, dili emergency. Basta about ni Lola nga importante, okay? Okay, sir. Nayapag man ko. Kanang maumunti akong kipanulti. Ang sakay na sunahuna ni sir karon ay. Sulap na ini, uy. Nasipiyat si Sing Sulti. Mayong pagbuminaw sa Tingnan Lex siya to. Pino. Di na natin drop. Dool na malanggikan din ang pwesto ni Lola. Budiretso na ko sa bahay. Okay na, sir. Salamat kayo, sir. Sige. Maka-intriga ning tumpuya. Mao ba? Uy, kakanahan ko di ay. Sekretarya da itong Mateo babayhan na? Uy, agoy, warningan ko gitos Mateo. Lain na laging batasan bayhan na, Lula. Naikog na lang gud ang guard la. Ipabili na lang gud unta niya ang grapes kay di man gid mo dawat si Ma'am Jessa. Uy, nga nung tao nagmamang kaniya. Unsa, imo siyang maestra? Ay, mamay tawag sa guard niya lagod. Da, dito ang itahuron klasihas babae, oy. Kahilas ra. May maganitong ipataktak. Ay, ayaw, sadla. Imo man sa tangtangag trabaho la, uy. Da, hilason man sad. Di ba yung taktakon? Ay, la, may customer la, oh. Oy, Break lang ko na tagmarites la. O sa'yo mo, ma'am. Come in. Hi, Ano sa'yo mo to? Matt. Doon na lang ko ipahatag sa imong lola. Oh. Palihog lang og hatag niya, ha? Para unsa man? Wa lang. Ganahan lang ko mohatag niya. Okay, butang na dito. Mm. Dili diha. Dito. Oh, sorry. Oh, Okay, pwede na kamugos. Matt, sorry kaayo sa... Doon ako i-review nga proposals. Okay, sorry. I'll go na. Bullshit yung tawana. Wa pa lang ko ma-in-love niya ay. Makalagot. nganong ni dawat mang kaana? Di ka na? Ilabay na na. Oy, ayaw, oy. Ayaw kay kamahalon rabaan na... Abi na ko, di ka mo dawat. Ay, kaya di bitaw ko mo dawat, ana. Iuli na niya. Ayaw na gug papaulian na lang. Ikaw may midawat, ana, pues ikay ole. Ay, may pagwa na lang ako gidawat na. Ay, ayaw na lang di ay. Huwag ko'y klaro la, uy. May lain kong nahuna-hunaan. Yes, Mr. Tan. Gi-review na ni Sir Matt. Oh, ma-update lang unya ko ni mo or sa imong secretary. Okay, bye. Oh, nagunsa naman sa nang tumpuya din eh. Palihog lang niya ako hatag ni Ma'am Jessa sa guard. Salamat. Unsa na? Mayong buntag, ma'am. Ang paper bag lagi na sa akong gift para ni Lola. Oo, ma'am. Maubitaw ni ma'am. Iyang gipabalik ni mo. Unsa? Dawata lang palihog, ma'am. Imong gisulsulan si Lola, no? Ha? Imo siyang gisulsulan nga ipabalik ni nako.
Sip-sip ka! Oh, Daghan na kay kag atraso na ako, ha? ha? Unsa may traso na ko nimo? Utubag-tubag na ba? Ang pataka ram kag storya. Ngano may traso man ko nimo? Kanus amang ko may traso nimo? Pasalamat gitok mo dati ka. Guard! Ayaw pagtanga! Gukda to babayana! Ikaw mag-green ang una, ma'am. Ah, buwisit! Oja? Lagi lola. Lawgawa wa man ko makapugong. Marang imong gitok mo doy. Ha? Okay na to kung gibuhat la? Okay, pass all right. Uy, ha, merise niya. Ang ako lang laba. Muabot niya tos dunggan ni Sir Mateo. Naliksabaan niya ako. Ako na iya kang kasabaan tungod atong babayhana, kasabaan sa dako siya. Ana aragod. Wa pa man pauli si Sir. Kag ipatawag ko sa. Ang mudoko na lang ko kung di akong kasabaan. Lain sa mga tarungan pa ko. Sa iyo pansad ko kay wala ko kontrola akong kaugalingon. Pwede ra magidunta. Oh. Ay, hala, nanawag siya. Patay. Makadawat agad ako kasaba ini. Oh. Hello, sir. Kumusta si Lola? Ha? Oh, okay naman, sir. Okay na si Lola. Nimo. Ingna siya nga madugay ko pa uli, ha? Kay may meeting ba ko? Okay, sir. Ako inon si Lola nimo. Nag-dinner na mo? Ha? Nanihapon na ba mo? Man na, sir. Gigutom na magod si Lola. Nimo. Okay, sige. Bye, sir. Mao dito yung tingog sa telepono. Kabugnaw siyang tingog. Nagyapag nasat ko. Ako na lang pibawon sa Lola nga. Madugay pa si sir. Okay na madugay ko kulay, bro. Nakapananggid ako. Ni Joe? Ha? Si Lola mo nga akong gipananghiran. Pero si Joe imong gitawagan. May kaugaliw magong nga phone si Titala. Para doon na siya gamit ang iyong phone. Ako ko itong gipalit para among communication regarding Lola. Ikaw ba? Hugaw lang gigaguna-huga. Okay. Di na ko mulalis na mo. Mo watch and learn na lang ko. Ayagot pang lawgaw, bro. Di mo magyung og meaning ang mga butang nga wag doon tayo meaning. Lagi. Okay na. Ako na yung malisyoso. It's sa pamandaylain. Naigo naman ka, bro. Sinigo. Mo pa ganay pagsugod na to? Lagi. Mapaya itong pagsugod pero murag nahubog ka na. Maugin doon na cellphone da. Di kita makatugog sa iyo. Saon. Makalingaw man sad gud. Oh. Hala. Si Sir na tingali ron. Uy, ni abli sa gate. Nangatawag ng mga katapang. Haskang. Ako na rin mo abli. Di na lang ko masodyo, ha? Ikaw na lang bahala na niya. Paulit sa ko kay nabal kay ko, oh. Sige, Sir Mon. Salamat sa pagatod, Sir. Bye-bye, Sir Mon. Okay. Katawag na, bro. Jo, ikaw na bahala niya, ha? Okay, Sir. Okay. Mau na gini. Gunit lang na ako, Sir, ha? Time pa, uy. Sir, pasano na lang di ka, Sir, uy. Kaanda bitaw ka. Di sa di gaan kayo, uy, pero kaya ra. Uy, Jora! Si Sir! Oh, hubog. Mayo gani kinigawas ka. Ikaw na lang Sir sa gate, ha, kay ilahos na lang nila ko si Sir sa sod. Nakala! Tawag, hindi mo, ay! Sir, ay pagluhag, Sir, kitingalig mabuhian di ka. Bugat sa day ni siya, eh.
Mao niyo sa stin ako ganahan ninyong mga laki. Kana mag-inom-inom mo niya, di ninyo kaya. Ako na ni siyang bahalag nagsapatos pa ni siyang matuog. Ni ana bitaw sa siyang kwarto. Asa ka? Oh, Di ba ingon ka? Imuming serbisyuhan? nagmata ni siya. O bagay! Sir? Sir? Murag natuog naman gud ni siya. Oh, oh. Ay, salamat. Salamat kay gibuhian ko. Mugawas na ko din eh. Tigalikon sa paiyang buhaton. Kulbaan ako eh. Maayo ka di kay kuskan dasad ko. Wala ko madasi ang pagpira. Di ba ingon ka? Ngayon mo ming serbisyuhan? Anong mauman to iyang gisulti? Hupok man to siya. Naguna-una siya sa akong gisulti. Wa tingali eh. Ligawas sa gito siyang baba. Nga nugod ang maguna-una man siya na ako. Nga nugod. Wa pa ba manaog si Mateo? Ay, wala pa, ma'am. Na. Una-una lang taaning pamahaw, Jo. Okay la. Mide, sa bang orasa may paulis Mateo? Alas 2 naman to kapinte. Oh, dugay pag yung tingali itong mumata. Hubog man to siya la. Ha? Uy! Kamao na din siya maghubog-hubog. Oy, ngano mo? Giasa man ni Jo si Sir paingon sa taas gabi ite. Ha? Mauna, pakauwaw ka lang yun ni Jo. Haskang. Ngano naghubog-hubog ka man sa kunobe? Kadaghan na unta ka mag-meeting nga overtime pero makainom raman ka. Di magyug ka mahubog. Pero karon nahubog ka. Kisa man di imong mga kauban. Nahupog kita ko gabi eh. Kuha na mo kainom doon, kiyong sarap ko papauli. Hoy! Kaya ito na tingnan ko mo. Tingugoy! La. Sorry, la. Kuan, nadaghanan lang tingalan ako inom. Ngano man, Mateo? May problema ka. Woy! Unsa may akong problema? Unya ngano nahubog man ka? Lola, giday. Nasobrahan pag inom, mao na hubog. Tarungan ang dagway ni mo, be. Natuog ka lang gani nga wa kay ilis. Oh. Walay ka mula ka. Hangang, nabalaka man ko nimo. Oh, ang imong tinda. Da, si Jo Ray akong gipaadto dito. Muapas raon niya ko. Oh. Pinangga jud ko ni mo, la. Wagit ka mula ka, tungod ako. Ay, ay, sigakos-gakos na ako. Kaya nilimaho pa kabido. Kaligoon ako, kaligo. Okay, Lola. Pero, tatsugay ko la. Wagit ka mula ka. Dagway ni mo. Gwapo? Che! Palita, ganin na kong lula. Uy! Buhi ilagi ko. Lola. Sa ba? La, doon na di ko isulti ni mo. Unsa ba na? Ayan na lang. Isulti god. Sugod-sugod ka unya di ni mo tiwason. Unsa man? Unsa ba nang gusto nimong isulti ba? I love you, Lola. Stillan ba gini mo ay bulatikan pamanta nimo. Kaligo na diha ay nanimahaw ka lang. lagi. Sige na kay bugawas na ko. Nagpaluto na kong puspas. Maito para nimo. Okay la. Kadaog na dayon nung magkaligo. Okay la. May gani. Wala akong malahos pagsulti ni Lola. Nga about ni Joe ang akong gustong isulti. Ma'am, sir, palit na magmangga oh.
Tamis kayo ni sir, ma'am. Naasa may gwapang mga mansanas. Napay orange, grapes. Naasa mga pakwan nga mga gwapa sa kayo. Palit na mo. Natutulan na kita na akong tindahan ni Lola. Oh, Asa si Lola? wa siya karon, ma'am. Ako rin nanindaron. Taga-asa na ka? Ngano di ay? Gusto lang kong maibaw. Taga dinira. Unsa di ay mo ka-close ni Mateo? Oh, Unya, napalitan ka gud niya dayon og underwear? ha? Unsa guna pangutanaha, ma'am? Below the belt naman na imo. Oh, below the belt bitaw kay underwear good. Edukada man unta ka, ma'am. Pero bastos man ka. Tarunga kong istorya, ha? Tarunga sa kong istorya. Kung niari ka sa merkado para mangitag samok, okay kayo. Di gid ka atrasan. Awan sa man. Sugdan na to. Wa pa ko mahuman nimo, ha? Oh, yung ano mo lakaw man ka? Balik diri. Jo! Uy, naalagi ka la. Oh, ikaw baya ko di mo muapas ra ko. Na, hapit kid mo mag-abot sa gwapa nga Ma'am Jessa la. Oh, siya da itong imong gisyagitan? Oo. Wa pa man kuno siya mahuman ako la. Unsa? Oy, be, asa na magganit to, be? Sagdi na lang la, sagdi na lang to siya. Makadatog di mala sa tong paninda. Kalimtan lang to nato. Ah, ma'am. Unsa imo, ma'am? Ubay-ubay lagi taghalin karon. Di man ka ito daghang namalit. Daghan man kayo pagkabuntag la. Ah, mao ba? Kadto gid laging jasaha ang nagdagmalas lagi. Kaya wa naman kayo namalit so kadi abot siya. Aw, doon na gyapoy namalit pero ginagmay ra. Nianhira gyud to siya para mangaway nimo. Ikaw man to yung gipangita la. Huh? Nya pagkaybaw niya nga wa ka. Iyan na dayon kung gisukit-sukit. Pero ang akong nakuratan, mao ang iyang pangutana kung napalitan ba ko na kog underwear ni Sir Mateo? Ulbuha lagi sa kong kaspala. Ha? Oh, yung nana ka bastos ang imong amiga. Murag dili edukada. Lugawa ko. Bastusa lagi. Lugawa. Siya man ko nga may adtugid siya sa merkado. Unya, iya pagang gi bruta. Pangitay ko bagong secretary, be. Ako na ipabalhin og laing department sa Jessa. Nya, kinsa masaya akong ipahimong sekretary nimo. Pangitay gani ko. Gusto ko. May nahunaw na ka? Ano ko? Taga na. Kinsay ako nahuna-hunaan. Katagan ka? Soon lagi ni May. Katagan ka sa? Katagan lagi ka? Oh, si Joe. Katagaan lagi ka? Pagtarong good bro. Nagtarong bitaw ko? Kasi nasayon. Ha? Summa cum laude din na siya. Or kung di san. Wa siya makahuman og college bro. Nakita na siyang record katong ako siyang gipa-investigate. Mayong pagduminaw sa Lex Pero Pinoy. kaya na ni Joe ang kuan. Oy, secretarial job. Kanang ubang gibuhat ni Jisa. Pwede ra kay ipasa sa lain. Basta kay pangitay ko ikapuli itong babayhana. So, sugot ka kang kuan. Kung si Joe. Pangitay ko lain. Okay. Kamaw ka mo computer? Games ra, sir. So makamaura di ka kung tudluan ka. Ngano di, sir? Basta ganahan ka mahimo na kong sekretary. Ha? Unsa ba ka? Ha? Unsa ka? Oh. Unsa ka? Aray! Lula! Aray! Jo! Ayaw siyang alis! Wala pa mahuman niya! Lula! Saan ako nimo? Ganong himuon mo siya sekretary si Jo? Nga ako man ning assistant sa merkado! Di tayo na magpamutan na niya. Time pa, ha? Imo na itong papaon to usa? Yes, madam. Na sige, Jo. Na sige. Ato na lang kas opisinang Mateo. Di na kumusupak. Pero, la, Wala ko mamugos, ha?
Just in case lang. Sugot na. Aron mapapahan na tong ingrata nga sekretaryang Mateo. Sultihin lang ko kung makadesign na ka. La, Sige na, sugot na dayon. Kay di ko ganahan nga magkasuod sila si Mateo ug atong babayhana. Sa dagway ato, klaro kay itong nakagusto kay sa kong apo. pero kini ako itsura lang. Pwede din ni pang sekretary? Ay naunsa man ka, uy. Si Mateo na good mismo ang niduol nimo. Yan pasabot nga pasado ka na. Pero la ka ng mga sekretary, di ba dapat presentable man na? Ay, ayaw na lagi nagproblema, ha? Naunsa man ka. Ang importante nga ikaw ang gihire. Dili ikaw ang nang-apply. Bitaw, no? Pero la... Ayaw na lagi, anak, pero. Sugot na! Sugot na, Jo. Good! Kano sa man siya magsugod? Ako na siyang tudluan, Lola, og basic skills sa computer. Aw, okay. Kuha na yun tong imong laptop. Ayaw na karon. Unya na lang, gikan ko sa office. Okay. Ha? Oh, nakurat na sa ka. Imo ba ning idea, ha? Wow! Sigurado ka, bro? Si Joe gyud ang imong ipuli kan Jisa? Kapuyan mo, uy. Jisa. Ay, joke ka man itong ako, God. Imo pag tinuod. Ha? Unya akong bakliyon. Na, mapuspusan di kong Lola. Pero, Ayaw na pero. Basta kay siya mo puli kang Jessa. kanusa ba siya magsugod? Soon. Unya si Jisa? Inform day ang HR nga ibalhin sa marketing si Jessa. No way! Pasalamat na lang. Naigura kang nagibalhin og department. Dili pwede. Dili ko musugot. O kinsa may yung ipulin ako, ha? Kinsa? Musupak kas tagiya? Dili ni pwede! Dili ni pwede! Jisa! Jisa! Ha? Bahala ka, oy. Lagi, Lola. Yes. Yes. Gets. Lagi. Ay, kawala ka. Yeah. Ako lagi bahala. Lola, magsuryan tagbalik, ha? Bye. Tabag ako! Ano sa may problema ni mo? Pangutana ka ba? Imo kong ipa-transfer sa marketing. For what reason, ha? Ha? Jisa! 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 Tebuhi iko! Inform ang HR nga dili na siya i-transfer. Okay. Let her resign immediately. Okay. No! Sabi mo gusto? Mo resign ka? Or i-fire ka for insubordination? Mara na imong option. Now, leave. Mateo! Leave! Tara, Jisa. Dali. Mateo! Nasula pa yan, ha? Di pag ka maminaw, good. Giwan ka nga, good ka niya. Huwag ikaw mapatuo. Feeling entitled ka lang yapon. Ha? Di ko po uyab. Huwag kay katungod niya, di ba? Di ka gani mo close gani kay empleyada ra gyud ang iyang pagtanaw nimo. Tabangi ko, Mon! Tabangi ko! Kay baho kikausan ako siya kamahal. You know that, Mon! Unsa lagi ako ikatabang nimo? Ha? Sultihan ti ka, Jisa. Ang tao nga makapalubag sa desisyon anang Mateo, ang iyarging lula. Husto! Oh. Si Lola! Oh. Kung maka-lula-lula ka gani, na feeling close ka sa dayon. Sige ako doolon! Sus, kung makidool ka, lagot ba ito nimo? Ako buhaton ang tanan, Mon! Ako buhaton ang tanan nga makuha ang pabor ni Lola! Huh.
Na, good luck na lang nimo. Kanang laptop? Ako na. Yes. Pero, Ayaw na lang lagian ang pero-pero, Jo. Naunsa man ka. salamat, sir. Gamitin sa mong trabaho. Alangan mag-share tas akong laptop. Okay, mag-ilison ako. Tuluan niyo kayo sa akong paggamit na. Excuse na ninyo, Lola. Kanindot, oy. Kanindot, Jo. Mahimo ka na unyang sekretary ni Mateo. Mawa na yun tong babaeng tampalasan. Pero, la, Ato nasad, pero nasad ka. Pero nasad, ay lagi anang pero lagi. Kadang imong pero, himuan ang pira. Oh, di ba? May sweldo ka naman unya. Maong kadang imong pero, mahimo na yun unya ng pera. Kwarta. di lang ko pasweldo la, uy. Oh, usay dili. Nayabag na. Trabaho na. May sweldo na. Asamtang ka mangitag sekretary nga way sweldo. Pero, Oh, pera lagi, dili pero. Ingon na nira. Nakuha ra ka? Ay, biyaan na lang mo ay nagduka naman ko. Sige, Lola. Pahuay na dito. Okay. Isira ning pultahan. Saman. Isira lang palihog. Aha, na sige. Unsa na? Ako bang usbon? Or ikaw na? sige, sir. Musaway ko, sir. Okay. Sorry. Sige, lingkod na. Okay, sir. Uy, kakusog sa kong kulpa. Dili ka ni siya makadungog. Kusog man kaayo ni. Okay na ka? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Nagkurog ang imong kamot. Relax lang. Kulbaan ko, sir. Tingalig di ko kamauwa ni ba? Kamaulagi ka na. Bisa mga bata, kamauran eh. Sige. So, ay ko na. Kana. Kana ang i-press. Saan ni, sir? Kana. F2. F2? Basta. Naraw. F2. Sige. I-press. See? Then, i-move ang mouse. Uy, Kalma lang. Tanawa ang arrow. Pantay. Kakita ka sa arrow? oo. Okay. I-guide sa nako ang imong kamot ha. Around doon na ka idea. Oh. Relax lang. Ay paghiya ang imong kamot. Ako rin mo guide. Okay. Kato lang una. Ugma na sad. Sige, sir. O, salamat. Dadaning laptop. Imo man eh. Practice lang sad eh. Eksperimento eh. Ay, di lang ko, sir. Makaguba niya ko. Di man na maguba. Gawas kun imo nang ilamba or unsa ba. Pero kung hinahinayan to di mo apply, akong gitudlo nimo. Okay ra gina. Ang importante lang nga mo follow kang instruction o kamao ka mo basa. Sige, sir. Hinay na. Mo gawas ako, sir. Ako rin sira. Ay, salamat. Murag yung ko gilantan kanina. Dili lang ko, sir. Makagubao niya ako. Luyay. Karon pagid taon makakupot og laptop. Pero ako na-prove karon. Nga dili siya tinuod nga tomboy.
Okay. I-guide sa nako imong kamot ha. Aron doon na kay idea. Nganong di man mawasa kung nauna ang iyang pagkupot sa kong kamot. Paragihan sa paggamit sa mouse. Ug ang iyang duka niya misakit sa kong likod. Samtang nagbuhat ini. Ug ang pagsakit sa iyang suwang sa kong buhok. Kanong dili man ni matangtang sa kong nauna. Ug ganong kusog pa man kayo ang akong kulpa. Gawa pa mawaktang hantod karon. Relax lang. Ayaw paghahiay imong kamot. Ako rin bahala. Hala. Naunsa man ko. Ngano man ko? Ha? Di mo nagibuhat? Angay lang bro. Di ba? Alangan ako siyang padiritsog trabaho dito nga why nahibawan bisan basic sa computer. Pero ikaw ginangunay? Huwag ka gin mag-hire og tutor? Well, ako sang gites ang akong kaugalingon kung pwede ba ko mag-tutor. Oh, wow ha? Ngano? Dautan ba day ang akong gibuhat? Oh, di man. Ganun dautan man. Pero di lagi ko makatuo ba? Nga imo ning mabuhat. I mean, kining effort ba nga imong gibuhat karon? It's just unbelievable. Unsa may naka-unbelievable ana, bro? Knowing you, bro. Knowing you. Tingali. Ti... Imo na sad nang gitagaan og meaning ang akong gibuhat, ha? Bro, ako ra ning gibuhat for myself na nasad. Hey bro, mo backfire ra maghihapon ni nako kung magkasayop-sayop sa iyang trabaho si Joe. Sorry ka? Finally, nagkalito ka na siya pangan sa dakong kasayon. Finally! Balik na sa mga trabaho, bro. Sa muka naman. Ay sa kong hingin ligod. Excited na sad ko sa pagtrabaho niya ni Joe. Isip imong sekretary. So, unsa may sunod imong plano? Syempre. Pa-report to na siya kung kaya na niya. And how about her looks? Oh. Aw hinoon, pwede raman ang lalaki nga sekretary. Di ba? Tingali, mas okay siguro magpulo lang siya. Pulo og slacks. Di sana na ito problema. Lako na kay mag-review pa ko sa mga proposals. Ay, hinginlan mo dahil ta. Ikaw na. Chupe! Pagdali gyud og cut-on sa mga gitudlo ni Mateo nimo aron nga makasugod ka na dayon sa trabaho. Mingaw na unya ko ni mula. Oh, nga daw man. Nga magkita naman gyapon ta ini kagabi kay usara man ni atong gipuy-an. Pero kining kinabuhis merkado la. Mingaw man gyud ko ini gud. Hay so, sa sinugdanan ra na oy. Basta la oy. Mingaw gyud ko nimo. Kay lako naman gani ko karon pa lang. Nice! Kadrama ba sa di ay ni mo, Jo, oy? Salamat. Ay, Lola! Oh. Oy. Papalita ko og mangga, Lola. At pilang kilo? Tag 500 kay ikaw man. Ha? Pila man ka kilo imo, duha? 1,000. O kung tulo, 1,500. Joker, masadi ay ka, Lola, oy. Na, di jud noon ko joker, day. Terror noon. Cute, yung kayo ka, Lola, oy. Niswa. Yay, naibaon ako nga dili ang akong prutas mo'y imong tuyo. Ako'y imong tuyo. Bright, yung kayo ka, Lola, oy. Liwat dis Mateo ni mo. Pero kung sa may imong tuyo nako, no ang akong tubag. Makig-amiga raman ko ni mo, Lola. No! Mag-sorry raman ko ni mo. No! Asa
Pasensyahin na lang ko, Lola. Promise, good girl na ko sukat karon. No! Pakyawan din ako tanan nimong tinda, Lola. Oh, yes! Yes. Wa man kay klaro la. Lawgawa lagay aning lola, sir. Wa kay baruganan. Ay, sige na lang yun kay iya magigitinood. Gipakyaw man ang atong First tinda. time nga nakakita ko nimo katawa. Eh, Matiyo, Oh, Lola? Unsa tong gisulti nimo? waday kakadungog. Ha? Yeah, nakadungog. About ni Jessa. Miadto na sa dimo. Oo, lagi. O iyang gipakyaw ng tanan akong tinda. Lagi. Gipakyaw. Uy, naunsa man ka. Mura magkag nagtama. Grabe sa nimo la, uy. Tama gyud. Nakatawa sa siya. Hoy, Matiyo! Hoy, Matiyo! Og sunda ang lain pang anib ning sugilanon nga sinuwat ni PB Omega Flores, Lola's Boy. Ang palihog day ko no, subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.